Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. Well, kumusta gamay buntag? Kanato nga tanan. Good morning. Bangon na po. Adlaw karon mga kapanyawan nga Webes. Dito sa 20 sa bulan sa Agosto tuig 2026. Doon na pa'y trabaho no, doon na pa'y klase sa itong mga estudyante. Alam mo buntag kanaton tanan, manikasikay na punta. O welcome no sab sa itong programa nga Kasika sa Kabuntagon na pinagi sa itong Kasika sa Panglawas. Nagyato na kanato sa SED Marketing Incorporated na mao kinitigamag tigapudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap o SED Celebrity Kojic Soap. Yan itong celebrity duhanin siya. Beauty Soap o Kojic Soap. Onya SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic o ang atong SED Panyawan Plus with Mangosteen. Yan ang mga produkto available sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyong mga lugar. Tunay pipila ka mga groceria na available kini nga itong produkto na diya sa may JCA Wet and Dry Goods sa may New Pandan na Panabo City. Kapalong Davao del Norte na sa Mabuhay Grocery. Dito sa Nabunturan Davao de Oro na sa Mabuhay CLC Grocery. O sa Bisayan Village Tagum City na sa may KM Joyce Store. Ayan. Kumuna nga mga kapanyawan, mga groceria. O nga adlawng Webes karon hala. Next week naman mangugos, manguluhod kog kasal. Tunod simana. Maabot na ko nga mga kumpari dia, may buntag. Das may barangay Anggalan na Tugbok ka district sa Davao. Kasal ni Gawan, ni Kagawad Charlie Bungo. Kuha ko nga ninong. Magninong ko. So, advance congratulations. Kagawad na Charlie Bungo na musulod na sa Kaminyoon. O siyempre sayahang papa na si Kanhi Kagawad Romeo Bungo da sa may barangay Anggalan Tugbok District sa Davao. So congratulations kang Kagawad Charlie Bungo. Advance happy wedding. Welcome sa kinabuhi nga ninyo. Welcome to the club. Wow man. Alright. Og sa mga nag-birthday po di karong adlaw, happy birthday kanyang tanan and more birthdays sa to come. Gikan na muna sa SED Marketing Incorporated. Atong hisgutan kadtong atong gi-teaser kagahapon bitaw nga yellow o brown nga makita sa panty. Kasagaran ni sa babae. So, unsay mga sinyalis o unsay mga timailhan ato nga sayron ay mugbiya sa atong pagbalik. Ato ni sayron dinigyapon sa ato ang Kasika sa Panglawas. Standby. SED Health Report. Health Report. Paspas akong heartbeat ba niya kanang murag perminti ko madunlan ni kaon magpa-check up na ko mao na dayon to na ako'y hyperthyroidism pag try na ko take atong SED Panyawan capsule karon dili na kay ko magpalpitate ay effect gyud Jean Fuentes 42 sa kay Mito Basak sa Nicolas Cebu City. Ang kaepektibo ug kamilagroso sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, a quality product of SED Marketing Incorporated. Ang sobra sa pagpabaya sa atong kahimsog mamahimong makahatod kanato sa mas delikado nga sitwasyon. Mao kanang ania ang SED Kogon Herbal Capsule. Aduna kini Kogon plant, banaba ug makabuhay herb, hiniusang mga sangkap nga natural ug nindot sa kahimsog, makapabiling kondisyon sa atong kalawasan uban sa saktong dieta ug ehersisyo. SED Kogon Herbal Capsule, arang sa maayong kalawasan ug kahimsog. SED Kogon, lawas bas Kogon. Mahinungdanong pahinumdom, ang SED Kogon Herbal Capsule dili tambal ug dili mamahimong itambal sa bisan unsang balatian.
Well, balik ta mga kapanyawan. Normal ba o sinyales sa problema? Tayron kung nga kanus magpahiling. Dili tanang yellow o brown nga discharge kanang nagagawas no sa puwerta sa babae. Kay delikado. Apan adunay mga higayon nga kinahanglang ipahiling kini. So aniya mga posibleng hinungdan sa yellow or brown discharge kanang nagagawas sa puwerta sa babae no nga kolor yellow or brown. Number 1, luma or daan nga dugo pagkahuman sa regla. Number 2, hormonal changes. Number 3, impeksyon sa puwerta o cervix. Number 4, buntis, implantation or laing hinungdan. Number 5, sa pipila ka kaso, mamahimong may kondisyon sa matres o cervix. Magpahiling dayon sa doktor kung adunay kaubang 1. Gahi o may bukol sa dughan. Kana sa tutoy ni. Ikaduha, panakit sa hawak na dili mawala. Ikatulo, baho nga discharge. Kaupat, kalintura o sobrang pagpanakit. O ikalima, pagdugo nga dili normal. Ang bukol sa dughan o tutoy dili normal nga baliwalaon. Dili tanang nga bukol kanser. Apan na kinahanglan kining ma-examine sa doktor o mamahimong irekomenda ang ultrasound or mammogram depende sa edad o sintomas. Mas mayong malibyuhan kaysa magbasol sa kinaulahian. Ang source ini mga kapanyawan gikan sa World Health Organization, American College of Obstetricians and Gynecologists or ACOG, Mayo Clinic Vaginal Discharge and Breast Lumps, Department of Health, DOH sa Philippines. Ayan. Usa ka health education lamang kini og dili hulip sa konsultasyon sa doktor. Kung naglala ang sintomas o bukol sa tutoy, magpahiling gilayon sa mga espesyalista. Sama sa breast specialist. So mao na mga kapanyawan no. Ang ato ang angay hinumdumon sa mga babae. Kung naamo nining naga-discharge or nagagawa sa inyong perta na color yellow or color brown. While sa pikas bahin po da mga kapanyawan, mga sinyalis nga naglisod na ang bato sa pag-filter. Hala ka, balik ta. Unsa ka ang mga sinyalis? So ato na nga sayron ha, sa itong pagbalik. Daryapon sa ito ang kasika sa panglawas sa standby. Minilyon na ka mga tao na nga matay tungod sa sakit nga gipahinabo sa atong estilo sa pagkinabuhi. Kita mismo ang hinungdan sa atong balatian. Tungod usab sa sayop nga estilo sa pagkinabuhi, mga bisyo sama sa pagpanigarilyo o pag-inom sa alkoholikong ilimnon, walay saktong pagtagad sa panglawas, paglikay sa pag-abuso sa lawas, mag-SAD Panyawan Garlic Capsule. Uban sa ahos, banaba o panyawan herb, ang SAD Panyawan Garlic Capsule. Kahimsog sa kalawasan, maampingan. Ginama sa SAD Marketing. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sedlin, Sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sedlin, Pahit-pahit lamang ginhawa'y tiyak, mula ulo hanggang paa, muscle pain ay mawawala. Sedlin, Kasama mo araw-araw. Pahid na. SAD Liniment Oil, mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Well, balik ta mga kapanyawan. Mga sinyalis nga naglisod na ang bato sa filter or pag-filter. Anong bato na to? Ang bato may tinghinglo o tinglimpyo sa dugo. Kung mihinay na kini, napundo ang hugaw, hilo o gasubra nga tubig sa lawas. Sa pagasugod, kasagaran walay mamatikdan. Apan kung nga kini mugawas, nagapasabot, naapektado na ang trabaho niini. Pag-usab sa pag-ihi, number 1, kanunay mangihi ilabi na sa gabi. Tungod na dili na maayo ang pag-asala o pag-ipon sa tubig. Ikaduha, bula o mabula nga ihi
adunay nagagawas nga protina nga unta anaa pa sa dugo. Ikatulo, kulor itom sama sa tsa o adunay lama sa dugo. Wala na sa maayo nga dugo o wala na sa maayo ang dugo tulod sa agyanan. Ikaapat, gamay na lang ang ihi. Lisod pag-ihi, usahay wala na. Ikalima, kanunay nga UTI. Nagluya na ang pangontra o agyanan. Paghubag o pagapundo sa tubig. Magbinhod ang tiil. Number 1, magbinhod ang tiil. Batiis naong ilabi na sa buntag. Kay wala na pagawas ang sobrang tubig o asin. Ikaduha, kalit nga pagataba o pagabugat. Dili taba kundi tubig nga nagpundo. Ikatulo, bugat nga pamati o galisod na pagginhawa. Pwede nga miabot na sa baga ang napundo nga tubig. Pagluya o kapoy tungod sa anemia. Kaya yung tipo ng anemia, no? So, number 1, kanunay kapoy, nagluya o lutang. Ang bato maghimo og hormone nga pangpadaghan sa dugo. Kung muhinay kini, kulang sa dugo og oxygen. Number 2, nagluspad, nahilo o paspas singuton. Ikatulo, lisod magpokus o malimtanon. Kaya napiktuhan na sa hugaw ang utok. Pagpundo sa hilo o mineral. Number 1, kanunay katol ang tibuok lawas. Dili mawala besa kung saon pagsabon o lotion. Napundo na ang hugaw o asido sa dugo. Ikaduha, sakit ang kasukasuhan. Pwedeng mutaas ang uric acid o mineral. Ikatulo, walay gana mukaon. Nagasuka, ilabi na sa buntag, nga daw anay hilo sa baba. Ikaupat, pagpamugnaw o color yellow. Apektado na ang atay o dagan sa dugo. Ang pangutana, kano sa angay, ipa-check up kung adunay taas nga presyon, diabetes o paryente nga adunay sakit sa bato, mas sayo na magpahiling. Mga test, dugo, creatinine, ihi o ultrasound, libre o barato sa health center o publiko nga hospital. Di ka magaproblema ni. Pero timan ang sakit sa bato, dili kalit pinanay kini nga muhinay. Ang sayo nga kasayuran, mamahimo pa kini nga paligunon, aron dili kini mulala. Ayaw hulata na masinati ang lisod nga pagaginhawa. Do mao na mga kabanyawan, no, usaon pagamping sa atong bato. While sa pikas bahin mga kabanyawan, ug malanganin ta ugma siguro pohon. Lain pa natong hisgutan garita sa kanang unsa gihinungdan nganong manimaho man ang atong ilok o kili-kili. Doon ay lawom nga mga tuon ang gihimo ang mga eksperto kabahin ini. Hinungdan kabaho sa kilikili. Okay? So nangisgutan ugma po, no? Balik tag hagma. Ket kabsa na tag-uras mga kabanyawan. Diriya po sa tuwa nga kasika sa kabuntagon, pinagi sa itong kasika sa panglawas. Naglatod ka na to sa SED Marketing Incorporated nga mga kanitigamag tigapulapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o ganato ang SED Panyawan Plus with Mangosteen na kining tanan available na sa mga parmasya, butika o drugstore. Iguman sa mga groceria diya sa inyohang nga mga lugar. Handurugma, salamat kayo. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. May buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.